The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sikreto nga dili mabutiyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok ihinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa gamayng kantidad makapalit na kamo duha ka gamayng langgam nga sayaw. Bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihap man. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tao. Ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya akua, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit. Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, eniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sige hapon, ang inyong magkauban, maog hapon, hiningubos ninyong higala sa maong tulumanon. Silbert Donduyano, Senior alias Veritas. Okay, kauban sa atong mga kasama, mga igsuon sa technical side, si igsuon Danny Luod o si igsuon o kasamang tax Expedito Ilumba. Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo, kasamang Dan o kasamang tax. Sige po no sa atong mga higala nga tuwas gawas sa atong mga kasama, tubaga igsuon. Si igsuon Rodrigo Espinosa o usab si igsuon Rinaldo. O uban na usab no, ang atong higala usab no. Si igsuon Gian. Okay, ilumbaring. Maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo. Usab sa atong mga fans club din nato kalimtan pero usara ngalan akong isgutan ha. Ang atong pangu, ang atong nanay si Nanay Corazon Balansag no. Pero dala na tanan. Okay. Di man ako mahinganlan gyud tanan no. Atong mga kauban no. Atong mga amiga no sa DXDR Armen Dipolog Fans Club no, pinanguluhan ni Nanay Corazon Balansag. Mayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo no, kininyo uban na sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya.
Usab, of course, ang atong amahan din sa istasyon sa RMN Dipolog, ang atong station manager, si kasama ang Edgar Dagumo. Uban nila ni Roger Monera, ni Elaine, ni Mardy Libres Dalugdo. Libres. Nalimot ko. Okay, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyo. Kung nang paminaw mo karon. Og sa tanan nga na wala ko madumdumi. O kamo no, mga naminaw, maayong adlaw sa Ginoo. Maayong buntag. Okay, kadtong atong gibasa kaganina mao to ang atong ebanghelyo gyud karon. Ayaw kahadlok. Mao man gyud ni ang atong pagtuo. Pero kay mga tao man ta, di gyud kalikayan nga naa gyud ang kahadlok. Pero kung ang atong pagtuo halawom kayo sa nga tanan ug ang atong gugma sa Dios halawom kayo sa nga tanan, mabatunan gyud nato ng pagtuo nga di gyud ta mahadlok. Kana bang magkapatay lang sa atong lawas, pandili magkapatay sa atong kalag, but pasabot ang atong maayong relasyon sa Dios. Of course, na ay lawom-lawom ka yung paliwanag o explanation na. Pero usa sa exegesis, pagsabot nato ni ana, mao ka ng dili gyud maputol, dili mo antihay, dili mamatay, dili mahanaw ang atong maayong relasyon sa Dios. Bisan pagpatyo ng atong lawas, kudusan ta physically, no? Ang Dios ra mao gyud makabugto ni ana. Siya ra gyud mo'y kahadlukan. Mo bitaw nga daghanan naman kayo sa atong mga igsuon Kristohanon nga nagamartir tungod ni anang pagtuhua. Nga dili ibaylo ang ilang kinabuhing temporal. Of course, sa kinabuhing espiritual, pinakalabaw tong kinabuhing espiritual. Kay kung musugot tawag sa dili, ang gakontrol o ang naghatag kinabuhi ni ining mga butang makita, adunay sinugdanan, dunay katapusan, maura man pod ang dili makita o ay sinugdanan. Ang espiritual, ang espiritu, ang Dios. So sa lagda sa maing panghuna-huna o maing pangisip, musalig yun niya. Kay kining tanan atong kinabuhi, gikan man niya, iaaman eh. Sa laing pagkaistorya, ang labing nasayod unsaon pagkinabuhi kining kalibutan, siyempre ang gagama rapod sa kalibutan, di ba? Siyempre kung ikaw mo'y inventor, ikaw mo'y nag-una, ikaw mo'y inventor anang sa kabutang, ikaw mo'y labing nasayod unsaon ka na paggamit. Nya kay kining kalibutan, gama man niya, gama man ni sa Dios, so siya mo'y labing nasayod unsaon pagkinabuhi din hiniining kalibutan. Kana kung tinuod kang maalamon, mo na imong pagtuo. Mo bitong gibawal ginang ipaka-number 1 nato ng mga butang adunay sinugdanan sama sa for example kanang hayop kay niadto gud na may mag-isip anang dagway baka na himuon nilang Dios ba di ba? O himuon nilang Dios bawal di gyud na mao kay nabugoy Dios nga adunay sinugdanan. Usara gyoy Dios. Kaya usara may way sinugdanan, siya raman ang Dios. Of course, ana sa tulo ka persona, no? Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao na nga kung tinuod ta nga maalamon ang himuon natong library, himuon natong kanabang resource gigikanan sa atong mga kahibalo ang Dios. Siya mo'y pinaka numero 1 library resource. Mo na nga mo nang tun-an yun nato ang atong pagtuo. Kinaman diha gi-reveal sa Dios, sa iyang revelasyon. Niya ang paagi sa Dios sa pag-reveal sa iyang pagbulutan gipasuwat man niyag tao.
Nauban mo reklamo bang anong ipasuwat pa man niyag tao, anong di man siya gyud mo suwat din ihulog niya diri sa kalibutan, no? Parang sigurado batang di katahapan magbuot data sa Dios, di ba? Magbuot data gipaagi niya revelasyon, ipaagi niya sa pagsulat sa tao. Hinoon, but na hunaon ang tao binuhat ra man pud niya, di ba? Siya ra gihapon. Ipaagi lang niya og tao nga doon na limitasyon. Huwag ako nang isigutan, medyo taas mo po niya, no? Unang bulahan yun mo nga ang inyong gihimbong library mao ang Diyos. Diyos magkapiritas, nga minaw mo simbahan, mga tao ra ba na? Naman po diri sa iyang revelasyon sa Biblia nga gitahasan niya ang mga tao, ang iyang simbahan, ang iyang iglesia sa pagpanudlo. Mao na nga ang tingog sa simbahan, officially, tingog sa Dios. Klaro man ang Lucas 10:16. Giatubang ni Kristo ang iyang simbahan, ang iyang katawhan, ang iyang mga una. Pagkatinud-an yun, direktamente iyang giingnan. Ang naminaw kaninyo, samada nga naminaw kanako. Ang wala maminaw kaninyo, wala usab maminaw kanako. Sa ato pa, ang simbahan diri sa yuta, warag Dios. Warag si Moses ba? No, dili man Diyos si Moses kay binuhat ra man siya, doon naman si sinugdanan, pero giingnan siya sa Dios. Ya sa Exodus 7:1, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dili man Diyos si Moses, kabalo mang Diyos ana, pero nganong iyang giingnan si Moses ana kay iyang gamiton si Moses nga mahimong spokesman sa iyang pagbulutan. Mao po na kanang mga libro natong Katoliko nga naagali mabasa nga ang Santo Papa murag Dios na o Dios na diri sa yuta, dili na sabton literal sa kahimtang. Bisag unsaon dili man gyud mahimong way sinugdanan, way katapusan ng Santo Papa. Unya, ang Santo Papa doon na may prayer rooms Vatican. But pasabot nag-ila siya Dios nga labaw niya, dili kay siya mo'y labaw. Kanang pag-ingon nga Dios ang Santo Papa diri sa yuta, dili na sabton nga sa kahimtang nga espiritu na po ang Santo Papa ang way sinugdanan, way katapusan. But pasabot ana gihimo siyang leader, gihimong pangu. Kay ang Dios leader man, pangu man, di ba? Gihimong representative. Bisag ka na atong mga leaders pamilya, no, kana atong mga amahan, anong tawgon man sila amahan nga title man na sa Dios. Di ba? Silo alang ko nga pabundak na ko akong tingog. Saan man nga mo man jud ni akong gibati lisod kay pagkontrol na ining kainit, no, sa atong pagtuo. Pero akong puning kamutan nga bisag masuko ko dire, pabundak ko sa kong tingog, muradyo kog nasuko, musiguraduhon nga ang akong kasing-kasing nahigugma gyud kaninyo. Ha? Bitaw, nakakaon na bantag 20 minutos. Ang akong idalit ninyo gidron ang sort of commentary sa bag-orang na human nga debate dito sa Luon, Bohol, no? Wala gyud ko kakita pa sa tibuok debate kay katugong live stream nga nakita nako sa internet. Medyo di lang po ta magduda kay lisod pug magduda ta, no? Ga putol-putol then wala-wala, no? Dili mayo magduda, labi na speculation. Siguro na ako'y nadunggan, dili lang yun mayo ang signal sa internet dito. Mao na nga way ayo tong live streaming, no? Ga-awp-awp, ga-putol-putol, no? Unya ang pasalamatan nato ang Iglesia ni Cristo kay ila man tong live stream mo akong nakita gyud, no? Ngita ko atong live streams Katoliko, ko kita. na ako kabalos link ba. Niya akong nakitaan katong live streaming sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, katong sa YouTube nila. Kadaot lang kay magwala-wala ba, no? Di lang po ta magpasangil nga gituyo, no? Dili kay daotan man na, no? Ato lang akong nadunggan ug mao gyud akong gituhuan, nagwala-wala gyud ang signal. Way klaro ba, no? Sumo nang gaputol-putol. O ako kita sa tibok debate gani
na ako'y na-download gikan sa Facebook nga murag live stream to but asa po to nila gikuha no gikan sa kanang grupo po dito sa Manila nga mga Katoliko kanang giinganlan na ilang grupo og Know the Truth. Ang ilang video to mo akong na-download and ako pong gi-upload dito sa usan ako ka account sa YouTube. Daghan na magaling viewers no. Ang akong gi-title ana kuan brother o Ramil Parba then INC versus tali ni atong pare no sa Loon Bohol si Father Gitgano Darwin Gitgano debate no so naa diha no sa mobile big clips nga YouTube ako na-upload then maura toy na-upload nako hinuon na ko'y nakita pud sa uban sa katong ikaduhang topic pero wa pa ko'y video mo nagpaabot pa ta og kana bang kinsa maka-upload og tibuok debate gyud nga kanang clear no kanang di magwala-wala no so di man na madritso labi na kung hinay atong internet no so atong paaboton nga ma-upload sa YouTube ang tibuok gyud debate no pero naa na ko'y nakita nya kining akong commentary a sort of commentary ron sa ako ra puning nakita. Katuuntang live stream sa INC sa Iglesia ni Cristo kay automatic man unta to ma-save inig kahuman sa debate nindot unta to no bisag katulang pero ilamang gi murag wala nila gi-publish no murag wala nila gi-publish di lang punta magduda kay dili maayo na no so mas maayo gali no kay mas sila may murag high-tech ayo atong higayuna no atong gikuana gi-admitar no sila mo pinaka high-tech atong debatiha no so dapat unta no sila may una maka-upload no wa pa nato makita ang ilang record nga na-publish nila sa YouTube ang tibuok gyud. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw mo ni atong paghatag og komento sa nahitabong debate no. So, of course base ra pud sa ako nakita nga video nga dili ginato matawag og perpekto ang kanabang pagkahanay gyud sa debate no. Kay mga tawo ra man dili gyud maperpekto nato. Mao na nga both sides makasuk-an sa moderator, di ba? Ato nang gi-admitar nakasuk-an si Ramil o nabadlungan nakasuk-an po nga atong pare no si ati Father Darwin no ato nang gi-admitar no pero about ra sa rules no about ra sa rules mga tao man tam sipyat man gyud ta di ba okay Okay, dirita sa katong isyong gilantugian. Unang yung proposition, by the way, gahimo man ko aning komentary pod sa balay. Na ako'y komentary, tanaw po rin sa YouTube. Pero wapag ko mahuman ang unang part na to, gikomentaryohan ako nga hinugong yun sa ilang debate. Pero mo taas man kong ayo, no? Gituyo na ko itong mubo siya, mga 30 minutos manggali po to. Kato akong komentary. Kanang naa sa YouTube, i-search ninyo, no?
Luon Debate Veritas Commentary 1. Kana na diha akong komentarya to. Pero partial pa to, di pa to kumpleto. Okay, ang una, by the way, no, ang akong gipahibalugod sa miaging Domingo nga murag matuistuan to nga duha atong debater si Father Darwin og si brother no sa CFD, Brother Edgar Laugan, pero nausob di ay siguro sa mga komentary po sa uban nga murag dili maayo no nga matuistuan. Kay ang unang nasabutan gud duha atong debater siguro siguro po kuan po dugay sa INC nga pwede ra tabangan ko no. Basig mao ni una nasabutan agi siguro sa mga emosyon ba. Pero to be fair sa maayog yung hand-eyes debate, dili ingon na naon, labi na formal ba? Formal, siya ka grand debate. Muna ang giusab. Ako kay baloon sa gyoy hinungdan, pero ako lang ng speculation nga, probably ingon ana siguro, dili maayong ingon ana, labi na grand debate. So mura giwan is to one lang yun, no? Sa duha ka proposition, si Father Darwin ra gyud ang nibarog sa Catholic side. So mao na din si Brother Ramil Parba sa INC, no, sa Iglesia ni Cristo. Okay, ang unang proposisyon, pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Affirmative side, of course, ang atong father. Ang atong pare, no, si Father Darwin Gitgano. O ang negative side, si Brother Ramil Parba. O ang ikaduhang proposisyon, pamatud-an pod sa INC, no, pinaagi ni Ramil Parba nga ang di ko ka ako'y kopya, di ko ka munsay word for word dito sa proposition, pero ang akong sabot mao ni pamatud-an sa INC o Iglesia ni Cristo nga milutaw ni adtong 1914 bot pasabot ni adtong gisugda ni Felix Manalo, no, milutaw ni adtong 1914, mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Mao na ang ikaduhang proposisyon. So ang unang proposisyon mao to, no, di na ako pasilo ako nga di na ko maisgutan tanan ha kay gamay ra po nakita na ko sa video niya. Wala ang po ko magbutang gyud diri kanang detalye gyud kaayong outline. Pila ra ni akong outline kay kung maghimo gud po kog taas kaayong outline niya pag di man po na ko maisgutan tanan. Di ba? Kay now 30 minutos na lang, di ba? Nya akong nakita ang dagans debate maumaor gyud po sa mga debate nga akong nakita ba nga mao ra gihapon ang argumento ni Ramil Parba sa INC wa gyud mausab para sa ako ano. Unya sa gipabarog po ni Father maumaor ra pod gihapon gyud ang mga tekstong gigamit, ang mga referensyang gigamit, no? Maumaor ra gyud nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang matud nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Okay, atong hisgutan kini kay ang pinaka major gyud argument ni Ramil Parba. Kana laging gichap-chap ng descriptive name nga Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gipanag-ing gyud ba nga kining ngalan kuno sa atong iglesia Iglesia Katolika Apostolika Romana chap-chap mura ba kanang gi-assemble kanang himo kag example karog sakyanan labi na kung hinihit imong kwarta dili daghan imong kwarta. Di maghinay-hinay man kag palit og materialis. Hinay-hinayon nimo, chap-chap. Dayon imo ginang i-build. Imo ginang himuon hangtod mahimo ginang sakyanan. Ana ba? Una pananglit palit kag kahaba but mo termino ana sakyanan. Dayon ligid na pud sunod. Dayon kung sa pa na mga parts anang sakyanan hangtod nga makumpleto na ng materialis o bisan pag di makumpleto himo na nang hinahinayog as symbol. Then hangtod gyud nga mahuman yun ang imong sakyanan.
Ingon ana ang kanang ngalan nato sa atong iglesia ba nga gi-opisyal ni atong First Vatican Council nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nya basa pa si Ramil Parba atong referensyang Katoliko kuno, pero silo ako nga putol-putulon pagbasa. Nga kanang ngalan nga Iglesia Katolika kuan man na inbento na si Ignacio man, obispong Katoliko, di man na gikan ni Kristo, di man na gikan sa mga apostolo, amas lang hisgot kay ang background ko anang word kanang ngalan o katagang Catholic gikan man na sa Grego, Catholis, Kataholos, daghang variation ana. So gihimuan na tog in English o gihimuan na tog usa ka word nga murag para nako murag kombinasyon pus Latin, pero Grego gyud ang root, Catholic, no? Unang ilala, chap-chap kay ang unang gainbintoan ng ngalan na Catholic si Ignacio man, so unang chap-chap, unang palit og materialis no, atong gikuan hagi pasumbingay. So una si Obispo Ignacio gainbintoan na. Dayon kanus amana niya tung 107 AD to 110 around diha. Then ikaduhang chap-chap nga ngalan sa iglesia gidugang. Itong nahitabo sa Council of Nicaea 325 AD. Kanang description nga apostolic, no? Dayon ang di na nako isgutan ang uban kay di man kontrobersyal, no, kay kanang maingong kag pagkasanta wa man gali to isguti pod murag wa to wa nung ko kakita pas tibok debate kay putol-putol lagi to ngita pa kog full video murag gali gula isguti ni Ramil lang usa kanang santa. Usa man na sa description, santa, no? Siguro di man guna debatable po ng santa kay gisgutan man na ni San Pablo sa unang Korinto 14:33 nga gitawag po niya, gihulagway po niya ang iglesyang gitukod ni Kristo og holy o santa kay ang mga sakop god gitawag man sa pagkabalaan. Di ba sa unang Korinto 14:33 giingon si Pablo nga ang iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. Ang gibanatan ra gyud birada ni Ramil kay siya may negative side kanang description nga Catholic, iyang gipasabot kanang apostolic nga atong 325 AD, chap-chap din. Kanang Roman nga gipuno sa description pagtawag niadtong Council of Trent 1545 ato 1546. Pinuod man po na, no? Gipang chap-chap man gyud po na, pero wala lang to mabantay ni Ramil ba nga dunay gibasihan sa Biblia ana, no, kanang pagbutang og mga description. Kay kining naagod sa Biblia wala man gyud usa ka description ng iglesia. Wala man gali magbuhat si Kristo og official name, proper name sa iglesia, no? Hibalo man ang mga ministro ana. Ang iglesia gyud nga gitukod ni Kristo atong klarohon na wala gyud official descriptive name. Kana bang usar ka buok? Kay kung maghisgot tag descriptive o katawagan sa iglesia daghang kayo, no? Si Pablo pangutan na si San Pablo, di ba? Tawgon niya iglesia ni Kristo, no? Hinoon dili man na proper name nang naa sa Biblia, no? Dili na proper name kay ingon mga iglesia ni Kristo. Mabot po sabot referring to mga sakop sa iglesia. Pero wag yun mga Kristo nga mao na proper name. Ang proper name kita na ga proper name ana and binto man nagtao nang mag proper name. Di ba? Wala man. Sa mga librong Katoliko gi-capitalize but pasabot mo gi proper name kay ato manggong i-elevate ipasaka ba ang simbahan nga gitukod ni Kristo kay ato man gitahod mo nang maggama tag proper name. Di man pud daotan. Pero bisan pag i-proper name na to ng Iglesia sa Diyos, Iglesia ni Kristo, pero usara na ka Iglesia, o niya, nagsugod na panahon ni Kristo. Niadtong 33 AD, dili na nagsugod niadtong 1914. Nagsugod pa na atong 33 AD, o niya, sa record sa history, ang Katoliko ra may makaangkon anang nagsugod og 33 AD. Kaya kanang Iglesia ni Kristo ang gitukod ni Felix Manalo, sugod man ang 1914, saan gud pagkatinuod na gud. Ngalan ray sakto na. Pero ang ginganlan di mao, mura bag ka na bang
nay mag-awat-awat po kanang ngali lang ako ingalan na kay makomersyal. Nay ilim nun ba? Nga mo nay description niya. Day nay mag-awat-awat kay halin nun man. Himo po siya ilim nun. Nganlan po niya gatungalan nga ilado. Pero na, deception na. Mao po nang pasayloa lang yun ko, no? Mao po nang nahitabuan ng iglesia nga milutaw 1914. Tukod ra og tao, tukod ra ni Igsoon Felix Manalo, no? Pero gihinganlan nga ni Kristo. Daghan man gahimo ana, no? Pagkadaghan. Napitong mga daghan pong Katoliko na miya kay nagtukod pug ilang pundok nganlan nila born again kutlo pug teksto dito sa Biblia, di ba? Mo man na style nila, no? Bisan ako pwede man ko magtukod pug akong pundok nganlan po na akong iglesia ni Kristo o nganlan po na akong iglesia sa Dios, pwede po na. Pero ang timaan ang usa sa ilhanan gud sa matuod nga iglesia para sa nang kwarta naman na ilhanan di man kay nimtag ra, di ba? Sulay ragog dawat og sukli kwarta. Ang imong tanawon kana rang name tag, mauwat ka na bisig piki na. Tanaw sa na mga ilhanan. Ibasin biyag di nakapasar sa ilhanan, name tag ra imong gitanaw na makadawat kag piki ang kwarta ana. Okay, pag ingon kay Iglesia ni Kristo, subaya sa nang ilhanan. Unang tanawon gyud nato kinsay gatukod, dayon kanus ang magsugod. Oh. Kisig tukod Kristo. Kanus asa gitukod Jerusalem. Dito nagsugod. Nya sa man pagkapasar ng timaan na si kanang nilutaw 1914. Nga Jerusalem gasugod nya Pilipinas di ay. Oh. Unya kisig tukod Kristo. Unya si Felix Manalo. Unsa man pagkatinola na? Ngalan ay saktuan na. Pero ang description dili kay kana maor ba guna gisgutan ni Pablo nga description sa iglesia pagkadaghan, no? Pag-abot kay doon na may nakabig sa mga kahintilan, mga hintil gitawag og iglesia sa mga hintil. Kay gitawag po og mga Kristohanon. Nya kay nabunyagan man, nabag-o naman ang mga sakop, basta mabunyagan ka bot pasabot bag-o na kang tao, meaning na born again na ka. Mo nang mahimo pong tawag og born again. Ang mga sakop. Then maadto po kang Pedro, kanang 2 Pedro 9 mo ni gamit-gamiton pod anang tinuhuan ako mga higala, mga amigo kanang piniling nasod, no? Oh, nga natukod ni Tatay Paulino Agapay ni adtong 1957. 1957. Ila pong gigamit ng ngalan diha nga gihisgutan ni Pedro sa 1 Pedro 2:9 nga ang katawhan o ang iglesia gitawag og mga piniling katawhan o piniling nasod. Ila po nang gigamit ng ngalana, palahi po sila ila, then tukod po sila ni atong 1957. Pero kana pa lang da ang timaan na, wa na. Paul na, di ba? Paul na kay, nganong sugdan mag 1957 nga nasugdan naman ni Kristo ni atong unang siglo 33 AD. Paul na, ngalan ray sakto, naas Biblia. Pero ang gihinganlan di mao. Kay ang tinuod nga pinili kadto man gisugdan ni Kristo. Okay, adto ta atong chap-chap. Ngano nga ang iglesyang gitukod ni Kristo nahinganlan man siya Katoliko? Ug ngano man pong nahinganlan man po siya Apostoliko? Ug ngano nahinganlan man po siya Romano? Ako bitaw chap-chap man niya akong description. No? Ang unang yung chap-chap, description ako, Silbert ra gyud. Kay mo man yun na gingalan ni sa akong ginikanan. Pagkataon ako, Silbert. Kadaot lang kay pag-abot sa NSO na, sa Yop spelling. Okay, likado para ba na mapausob to? Silbert yun nang gitawag na ko. Nya, pagkadako-dako na nako, mga siguro mga 7 years old ba to? Wa ako kibalog. Basta kay pagkadako-dako nako, kining among silingan, nga among ig-agaw ra pod, gitawag po ko, og abot mo ba sila bay ga, hingalan ako kabalo pa, ako pa ni pangutana sa kong parent. Managi ka ng description nako nga Bobby. Kaysa balay, ang itawag nila nako Bobby. Di ba? Mo na akong description sa balay, akong nickname. So duha na akong description, Silbert, Bobby pod. Pero usar ako katao, dili duha. Ha? Di man na to na. Na chap-chap akong ngalan, di ba? Primero Silbert. Then sunod Bobby. Duha na. Pero usar ako katao, di ko duha. Kaya ng uban, basta ngalan kuno sila ngalan, maduha naman. Dili na mao.
Okay, dayon ang ikatulong nga description nako, ikatulong chap-chap nga sa description nako kanang Veritas. Di ba? Siguro kamong naminaw nako, itawag ninyo nako Veritas kato manggaling diri sa tong activity diri sa DXDR nga dunay nagakita nako then gitawag din kunyag Veritas. Gitawag kunyag Veritas dili Silbert, dili Bobby kay sa radyo go ang naila ko sa description nga Veritas. Nya, ang makadungog dili pwede miingon mo, "Hoy, sayop ka, dili na Veritas si Silbert na." Dili kay maura na, bisan pag nganlan sila ngalan. Okay, unsa man yung bersikulo sa Biblia nga gibasihan nato nga ngano yung butangag description. Bisag wa pa yung teksto sa Biblia, kinahanglan gyud. Kay kana bitaw nga atong kwarta, kinahanglan makahibalo makas mga description, mga ilhanan, di ba? Kay og name tag ra pag ana nimo oy 500 peso bill. Salig ra kas name tag, di nimo tan-awon ang description, makadawat kag piki nga kwarta na. Hilingon yun na nimo mga timailhan, mga description. Oh, description. Gani usas description sa iglesia na ay mga badlungon, di ba? Di kay puros buutan. Kay kanang uban sa wayon nila ang Katoliko kay naa kuno yung mga badlungon. Nya mo man po na description sa Biblia basahan ninyo Mateo 13:24-30 nga sa dili pa ang ting-ani pagbalik ni Kristo gihulagoy ang iglesia og dunay sagbot, doon na po'y trigo, but pasabot dunay buutan, doon na po'y tarong, di ba? Oh. Gani dunay mga pulong dito nag-ingon nga, "Nyor, asa man ay gikan ani nga katong binhi nga imong gisabod maayo man to trigo man to na may mga sagbot." Ingon sila nga ato lang iparaphrase kanang interpretation ba nga exegesis nga Katoliko diretso nako sa iyang bot pasabot ba nga usa sa lawom nga pagsabot. Nga ingon to sila nga, "Nyor, atong pangibton ni, ato ning kaning mga sagbot atong pangibton sa laing pag-istorya, ato ning pamatyon baka o atong ipangtiwalag ni." Pero unsay gitubag sa Ginoo siya ayaw sa. Mo po ni gibasihan sa Katoliko nga karon dili kayo magtiwalag, pero although authority na sa simbahan kanang magtiwalag, di ba? Pero og na ay maayong hinungdan nga ayaw lang kay mas sayon man itudluan kung naasulod ko kaysa nas gawas kay og imo nang itiwalag dito basi musuko na sa moto nang dili mo tuo. So adi lang sana prerogative na kanang pagtiwalag authority na sa simbahan gyud. Kay naa man na ni Kristo. Pero naay mga panahon nga dili mo tiwalag sa Kristo, oy, iyang maluoy siya. Ito manggaling si Magdalena nga kandidato naman tug death penalty kay ang mga Hudiyo sa una naay death penalty pero wala na gi-abrogate na ni Kristo na ilang death penalty kay naa may gawom si Kristo anang binding and loosing. Mahimong ipatuman niya ng balawod, mahimong pong dili. Di ka maka-question na. Di ba? Kailangan niya si gahuman na. O kato sa kaso ni si Magdalena, ugbot na hunaon biblical man tong gibuhat sa mga Hudiyo kay naaman na silang balaod nga kanang mananapaw patyon, di ba? Pero ngano ang sugod sa Kristo, mao po ning giawat sa mga pari ron nga nisupak anang death penalty. Naapoy rason, no? Di sa nako hisgutan kay mo taas pug hisgutan ako ng death penalty na po. Okay, so mga tinawag gatig paminaw, balik ta atong chop-chop mo. Now, asa man tag tudling sa Biblia nga butangan jug mga description, pero bisan pag walay teksto, common sense lang kinahanglan gyud. Kay kana bitong dalan bitaw. Moagi gali kag dalan nga maupay pag-agi nimo. Nya daghang kaing dalan ga ikis-ikis, ga cross-cross. Then maupay pag-agi nimo sa dalan, dayon mahadlo ka nga di na ka makatunong inigbalik asa kagikan. Unsa may imong buhaton? Butangan nimo og ilhanan o description. Butangan ba nimo bato ba ka or butangan ba nimo unsa imo ba kang sulatan o unsa imong isulat diha? Basta kay description nga ilhanan nimo nga inigbalik nimo kakita ka ato. But pasabot natunong ka sa imong giagian. Di ba? Butangan nimo og description, but pasabot ka mawala. Ingon na sa dalan. Unya naa man sa Biblia. Naa sa Biblia. Naa sa Jeremias 31:21.
Okay, maukab sa unta kog Biblia pero dugay man kog pangita mo naasa na to. Basta Jeremias 31 bersikulo 21. Giingon diha no. Butangi og mga ilhanan sa to pa description ang dalan. Hinon, mahimong ang dalan gipasabot dito lahi. Pero basta dalan. Dili ra man po kay dalan may atong butangag ilhanan. Bisan pag magaling atong balay butangan tong ilhanan kana magaling simbahan sa Iglesia ni Kristo butangan mag-ilhanan, naapay seal, naapay nimtag yun. Iglesia ni Kristo. Pero di man kay takabasa sa Biblia ana nga ingon ana po ang simbahan nila panahon sa mga apostol kay panahon sa mga apostol gani diri sa Biblia wa pa mas sila simbahan. Di ba? Kanang building kay kato galing moadto sila templo sa mga Hudiyo. Di pa to templo sa Kristohanon. Oh, templo pa to sa mga Hudiyo. Galing sila magbalay-balay ra sila kay sila kagalingong simbahan, di ba? Nasamot nagbutangag nimtag, wa pag yung nimtag. Yan ka ng INC ron, butangan na magdimtag, di ba? So, mao na, butangag mga description ng dalan. Unya kay, kung wari ka diri sa Biblia, kinsa man ang dalan? Ang dalan si Kristo. Personal nga way to God, the Father, si Kristo mao ang dalan. Unya kining iglesia nga gitukod ni Kristo pwede po ni tawag og dalan ngano man. Kay ang iyang iglesia matud pa ni Pablo lawas man. Lawas man ni Kristo. So kung dalan si Kristo, ang iyang iglesia pwede pug tawgon og dalan. Kay ngano man, si Kristo dalan paingon sa amahan, but pasabot kinahanglan mo tuutan ni Kristo kung gusto ta moadto sa amahan, di ba? Unya kay si Kristo iya man pong gisugo iyang simbahan nga sa pagpangwali, pagsangyaw, panglakaw kay mo kalibutan. Unya, ang naminaw ninyo, sama rang naminaw nako. Lucas 10:16. Ang wala maminaw ninyo, sama ra pong wa minaw nako. So therefore, dalan po day ang iglesia kay dili man day pwede nga motuol lang kang Kristo niya, di ka motuo siyang simbahan. Di ba? Doon na protocol. Mabitaw si Pablo nag-ingon sa 1 Timoteo 3:15 nga ang iglesia o simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Di ba? Ngano kay ang iyang simbahan gihimo niyang instrumento. Paras diya sa eskwelahan kinsa may instrumento sa pagtudlo nato? Teacher. Paminaw gyud teacher ayo pag supak-supak, di ba? Oh. So sa kalibutan ang teacher ang simbahan o iglesia ang gitukod ni Kristo. O 1 Timoteo 3:15, ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mo nang minaw ta simbahan, himuon na tong library ang simbahan. Lain may himuong library kana mga supakiro. Okay, mo na ako sigurista ko basta pagtuo na. Mo may giingon sa Biblia, 1 Timoteo 3:15, ang iglesia o simbahan haligig sukaranan sa kamatuoran. Pero siguro na to tong tukod yun ni Kristo ha. Dili tukod ni Felix Manalo, tukod ni dili na kay dili na mao. Si usaray makatukod og iglesia, no? Si Kristo ra. Niya ang mga lokal pwede na ta motukod ana, pero ang main si Kristo gyud. Dili kay magsugod patag ato, no? So mao na nga butangan kunog ilhanan o description ang dalan ato nilang idritso ang iglesia. Na kinsa may nagtuman ana? Kinsa may nagtuman ana? Mga ilhanan ha plural, di kay usara. Sa to pa ang description sa dalan o iglesia daghan di kay usar ka buok. Kanang description nga iglesia ni Kristo usa lang na. Muna gitawag na to personal description kay gihingan lang ang ngalan sa founder. Pero naay description nga gamiton ang ihulagway ang iyang kinaiya sa iglesia. Pwede po na himong description, di ba? Kanang sa unang Korinto 14:33 mo na example sa kanang kinaiya nga description. Kanang gitawag ni Pablo og iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. Oh, description man na. Una nga gibuhatan ni Pablo og description. O, iglesia sa mga santos. Kay ang mga sakop gitawag man sa pagkasantos. Of course, pwede po tawgon og iglesia ni Kristo kay si Kristo may nagtukod. Pwede po tawgon og iglesia sa Dios kay Dios mabud si Kristo. Unya ang iglesia iyang pud sa amahan. Dili kay usara description, pero timan usara na ka iglesia. Dili na daghan. Nagsugod na
33 AD, unang siglo, unya, gisaaran pag yun na ni Kristo nga dili magguba, dili mahanaw. Ya, sa to pa magpadayon. Sa to pa kung magpadayon, kay naaman sa Mateo 28:19-20 pod nga si Kristo mag-uban kanunay siyang iglesia, sa to pa magpadayon. Sa to pa, kung kanus-an niya nasugdi, magpadayon sa to pa. Gikan 33 AD, 34, 35, unang siglo, ikaduhang siglo, ikatulo, ikaapat, hangtod sa atong tuig ron, siging gabarog ng iglesia ha. Sa to pa, foul nang nagsugod og 1914. Paul na, di na ma-okay. Kanang description na wala na. Kanang mapadayunon, no? Ang Iglesia ni Cristo angkon manggaliana nga only the Catholic Church can trace their origin from the time of the apostles, kay sila 1914 raman sila. Pero ang ila manggod mo tudlo sila nga ilag yung ipalutaw nga nawala kuno wa nakapadayon kay tudlo na kuno di mao dili aligasyon ra na, no? Di na mahitabo kay Holy Spirit ang gagiya sa iglesyang gitukod ni Kristo. Mao nang di gina sa masayop og mga panudlo. Holy Spirit masayop mo na nga kanang pagtulon-an nila nga natutal apostasy o ganap nga natalikod o tibuok natalikod, foul na. Wa gyud magtudlo mga apostol ana. Ang giingon sa mga apostol sudlog mga lubo. Pamatyon po to, pero dili may wala giingon nga nahurot nga wa nay nakapadayon. Kay kung wa na nakapadayon but pasabot na himong bakakon si Kristo. Kay siya nagsaad nga iyang ubanan kanunay unsa may ubanan ug wala. Na sa Lucas 1:33 ingon diha gihisgutan diha nga ang gingharian kuno ni Kristo sa to pa iyang katawhan, iyang simbahan, ingon diha nga magpadayon. Pero minaw kanila mingog naputol kuno na completely disappeared kuno. Dili man di na pwede. That is a blasphemy sa mga pulong sa Biblia. Ano man kay ang gitukod ni Kristo ligon. Now, nindot kayo at tangin ninyo ang dugang komentary na kuha ni sa YouTube o maybe sunod Domingo po kay piki na oras, mga 3 minutos na lang, no? Ako lang usa hisgutan ako ang usa ka description kanang Catholic. Kung si obispo, unhon sa nato si Pablo. Kung si Pablo iyang gibutangan og description nga Iglesia ni Cristo o Iglesia sa mga santos, si Obispo Ignacio iya pong gibutangan kay parehas kanang katungod si Obispo Ignacio si Obispo si Apostol Pablo kay sa akong nahibaw-an sa history naa sa Wikipedia kanang atong encyclopedia sa internet kana si Obispo Ignacio disciple of John na Apostol John. Sa ato pa ang authority sa mga apostol mapanunod man sa ilang sumusunod paras baan ng authority sa presidente. Kinsay mosunod nga presidente mapasa na iyang authority. Sa ito pa, unsa man ang authority ni Paul, example, iyang gibutangag description nga santos. Ang iglesia, munang nayon siya iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. O muna, 1 Corinto 14:33. Unya kay ang authority nila mapasa man sa ilang mga sumusunod mao na mga obispo, nya usas na himong obispo si Obispo Ignacio man sa ito pa, doon na siya katungod mo describe. Muhingalan sa iglesyang gitukod ni Kristo, ingon siya Catholic o universal, doon naman po siya gibasihan. Sigurado gyud ko, although speculation no? Ano man, teacher niya si Juan. So, probably, gituluan siyang Juan, walang masulat siguro diya, kay dili man po tanan na sulat. Di ba? Siya rin nakasuwat. Mauna niya, gibasin na sa mga pulong ni Kristo po sa Marcos 11:17 nga, niingon siya nga, tawagan ning balay nako sa Topa Iglesia o alang sa tibuok kalibutan. Unsa man ang alang sa tibuok kalibutan, di ba universal o Catholic? Wa na ko'y panahon sa pag-explikar, no? Kayo, piki na atong panahon. So, at tangin ninyo sunod Domingo pohon, no? Tangin ninyo sunod Domingo pohon. O kung mahilig mo mag-internet, pangita diya sa YouTube, kaya atong mga komentary, no? Sa debate o dala na po ni tanan, no?
Okay, isang litwa naman ito igong panahon. Salamat sa inyong pagpaminaw. Okay, sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga higala sa technical side, kasamang Danny Luod o Espiritu Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Kung sinaw sa sahog ang istoryahan, dinhi natas number 1, Star Wax Floor Wax. Sinaw to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kending tayo mga misis. Kapag kintab na pag-usapan, dito na tayo sa number 1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax ang number 1 floor wax na ay waterproof formula. Bisan mayab anog tubig,